Maayong buntag or maayong udto or maayong adlaw sa tanan nga mga viewers. Nanapod ko'y gipangayo sa Ginoo nga revelations kagabi. Naingon ko nga Lord, kanang karon nga nag-serve ko nimo or ngalagad ko nimo, malipayon ko sa akong trabaho, isip teacher sa mga bata, sige kabisi pero lahi nga joy ang nasa sulod. So mingon ko unsa na po imong i-message nimo sa ako sa mga viewers, Lord. So ang gipable niya sa ako is kaning Lucas 14:25-33. Ang title dito is ang requirements or ang gikinahanglan aron may mong tinun-an. So naana ko nga mga kuan, mga gikinahanglan. So gi-required ka meaning dunay mga requirements aron ma-qualified ka as tinun-an ni Jesus Christ. So dito gipasabot niya sa ako nga dili sayon gikan sa verse 25-33, dili sayon gyud. Kay niingon siya dito nga ang pagsunod nimo di kang Jesus is dapat sayra nimo kung unsa nang imong sudlan, kung kinsa nang imong gisunod, kung unsa ang iyahang mga yapak ug unsa ang iyahang mga experience. So gipasabot sa Ginoo sa ako nga ang iyahang kinabuhi diri sa kalibutan dili tiaw, walay balay, walay residency, walay di kabinet nga mga sanina, wala siya kanang permanent address, wala. So nakaana ko dili gid sayon. So niingon dito siya nga about sa pas-unon. So naa daw pas-unon ang mosunod kaniya. So naay pas-unon ang mosunod ug katong tinun-an lahi pod siya og kanang deeper meaning. So ang pas-unon sa mosunod kaniya is kung may pas-unon, dili siya makaya sa hand carry. Kay kung pas-unon gamitan man nimo sa duha ka kamot, shoulder og likod. So bugat gid siya, bugat pa sa usa ka sakong bugas. Kay pas-anon man nimo. Unya dili pa gid ingon nga dili kada adlaw. Kay sa paglakaw nimo kada adlaw uban sa Ginoo, dili man inana ka smooth ang paglakaw sa Dios. So buot pasabot sa Ginoo sa ako is gisultian ko niya kagabi nga sa imong pagsunod sa ako, ayaw pag-expect nga ayahay ang tanan. Kalipay ang tanan. So dunay mga pag-antos, dunay mga kabugat nga akong ma-experience o imong ma-experience. Kay walay tao nga walay gipas-an. Duna gayud. So muna yung pasabot sa Ginoo sa ako kagabi. So ningon pud siya didto nga tong about sa Tori sa 31 I think before 31 ingon siya dito ang tao daw nga maghimo og tower dili daw na basta-basta siya mosulod nga magtukod ditso nga wala na sayran kung pilay magastos, estimation sa budget or sa areas. So iyaha gyud daw na siyang estudyuhan kung ang tanan bago niya sudlan. So ang pagsulod ay nimo sa Kristohanong kinabuhi, pagsunod nimo di kang Jesus Christ, estudyuhan nimo ang imong gisunod kung unsa ang iyahang kaagi. So kay aron daw kuno katong nagtukod og tower dili siya himuong kataw-anan or maulawan tungod kay wa siya nakalahutay og pag-construct sa maong tower. Kay mabiay-biay gid siya sa mga tao kay kanang pataka lang magsulod wala bitaw nagstudio kung unsa nang iyang sudlan. So munang gipasabot sa Ginoo sa ako kagabi nga ang pagsunod nako diha kaniya dapat aware ko kung kinsa ang akong sundan, kung kinsa akong gi-follow, kung unsa ang iyang history sa iyang kinabuhi. Sama sa mga disciples usab sa Dios, inana sila ka willing nga gi-give up nila ang tanan para pagsunod diha sa Ginoo. So naana ko nga grabe ang dili gid sayon. Unang-una kanang wala kay saktong permanent address, kanang sige mo glakaw. Kay ang focus ni Jesus is dili sa kalibutan.
mo nagitudlo niya sa mga disciples. Sige siya sabwag sabod sa mensahe sa amahan para sa mga tao. Sige siya og padangat or paabot sa mensahe sa Dios nga Espiritu nga maong amahan. Mo iihang target nga ang word is mas scattered ang gospel. So mooto siya ang aim ni Jesus na mo po dapat i-aim sa mag-follow kaniya nga dili sa material or dili sa yon ang pagsulod o pagsunod diha sa Dios. So niyon po siya dito nga katong wala daw kunoy hari nga makig-asdang sa kaning kaaway nga 20,000 nya 10,000 lang ang iyahang ginsakupan nga makig-away. So ang usa ka hari daw nga naay kanang nasa 10,000 nga ginsakupan, mangita na lang siya way unsaon niya pag pakigdait nga to sa kalaban nga naay 20,000 ka mga ginsakupan kay para daw kuno nga di pod malanganin ang iyahang katawhan nga makig-away. So sa inana nga pamaagi kanang kailangan gyud nga sa imuhang pagsulod naa kada ay mga kuan ba kanang pamaagi nga buhaton nimo in case nakita nimo ang sitwasyon nga alanganin ka, naa kay pamaagi. So dili ka basta-basta nga mo himo dayon sa maong sudlan nga wa nimo sayri ang tanan. So mo po niya gingon sa pagkahimong tinun-an. So may pagkahimong tinun-an is convert nimo, insya nga i-convert nimo ang tanan naa nimo. So matawag ka sa Dios diha nga tinun-an. Dili jud basta-basta kay sanang kay imong ginikani mo asawa imong tanan-tanan na nimo i-convert nimo diha sa pagsunod sa Ginoo. Biyaan gid sila nimo. So makaana ka nga dili gyud ingon nga dili gid nga inana ka sayon ang pagsunod sa Dios. So niingon din siya didto nga ang pagkahimong tinun-an na atoy iyahang gihatag sa ako nga mga padayag kagabi is dapat sayra nimo tinun-an ni Jesus, meaning nagtuon jud ka. Dili kay ingon nga nagsunod-sunod lang ka, nisunod lang ka, di ka magtuon sa unsay imuhang dapat masayran. Inya ang imong pagtuon, meaning kaning tinun-an is meaning gistudyuhan nimo or gitun-an gid nimo pag-ayo gituki gi-search ang pagtuon dili sa usa ka higayon lang buhaton kundi sa makadaghan. Then pila ka beses nag-search ayan nimo makuha ang tukmang kahibalo. Ang kahibalo dili sa usa ka higayon nimo makabut. So mao na siya ang usa ka tinun-an nga dapat iyahagyud kung mosulod siya as tinun-an ni Jesus kani yang tun-an og maayo ang kasulatan ug ang pulong sa Dios o mensahe sa Dios aron dili siya ingana ka ignorante sa iyahang gisundan ug iyahang tun-an kay dili gyud basta-basta ka nga mahimo lamang kag sunod-sunod diya sa Ginoo. Kailangan ka knowledgeable sa kaalam sa Dios o doon na pod kay ka ng mga spiritual nga gidesire nimo everyday. Gidesire gid nimo ang spiritual food nga imuhang ikuan sa imong kaugalingon ug bisan pa ngadto sa uban. So dili basta-basta ang pagsunod diya sa Ginoo. So didto ko gipasabot sa Ginoo nga ang motivations dapat sa usa ka tinun-an is more on spiritual. Dili lang ingon nga sa ayahay ang tanan sa pagsunod sa Dios na agyud ang mga pasunon, ang kabug-at dapat aware ka sa life story sa mga disciples og ni Jesus nga dili si Jesus makita nimo na tao siya sa simple, dili sa kingship nga line up. Simple, kung kaana ka Ginoo mo siya no, dapat dili siya mga pero dili inaana iyang gipakita sa tao sa ato. Humble, paubos ka. So simple lang nga pagkinabuhi mo ginay gipakita ni Jesus. Kung makaana ka Ginoo siya pero dito siya nag-line up. So iyang gipakita nga dili gid ang butang, dili gid ang kaning unsay naa nato. Ang kaning nasa kalibutan dili gini siya temporary ra gid tanan. So gipadayag gid sa Ginoo sa ato nga mo-aim ta sa spiritual nga mga butang, nga maong pulong sa Ginoo ug ngadto sa langit. Kay
kaning diri gina-target nato permi diri dili man gud ni siya madala nato didto. So mo gina ano sa Ginoo, gina-emphasize sa Ginoo sa mga disciples ug ngadto pud sa mga Christians karon dapat aware ta sa atong gisudlan ug dapat inana gid ta ka focus sa unsay kuan sa Dios sa tua, gipakita sa Dios sa tua ni Jesus Christ. So mo na siya og nanghinaot ko nga sa pagpadayag sa Dios sa ako nini kagahapon kay tungod anang nakita na ako nga malipayon ko sa akong pag-serve di akan sa Ginoo, gi-aware ko niya dili tanan, i-aware ko niya nga naay mga struggles para dili ko makuratan, para pud nga ready ko sa akong sulod kay iya ko daang gi pasidanaan nga inaan ang dagan sa kinabuhi sa imong pagsunod kanako. Og hinaot ko ang tanan, mabless og aware pud ang tanan nga napud ang Ginoo tabang sa ato bisan pa ug naay mga pas-unon tabangan pud ta niya. So salamat sa Dios sa maong tubang niya sa ako kagahapon ug nang hinaot ko ang tanan, malamdagan po din pulong sa Ginoo gihatag niya sa ako kagahapon. Mahimayang Dios matag usa ka nato sa ngalan ni Jesus. Amen.